Nagprotesta sa opisina sa DNR ang mga mananagat sa barangay Tangke, Talisay. Hugot nilang gisupak ang katukuran sa usa ka oil depot sa ilang lugar. Ani ang report. Misong og nagprotesta sa Department of Environment and Natural Resources sa Barangay Banilad, Mandaue City kini mga fisher folks ug mga sakop sa lain-laing cost-oriented groups. Gisupak nila ang katukuran sa oil depot sa baybayon sa Barangay Tangke, Talisay City. Kabalakan nila ang epekto sa panginabuhian kay didaan na unya sila nga makapanagat sa dapit. Lakip na ang epekto sa environment. Kaya may layo kami sila nga bawalan ni 200 meters sa ilang ubok na diyan sa kuan ba. Lisod na kayo managat. May tabo na, asa mo managat? Umato mi sa tabok. Dilin sa dakpon sa nito. Samtang nagprotesta, pipila ka mga miyembro giabi-abi sa opisyal sa Environmental Management Bureau o EMB7. Gihatagan sila og kopya sa tubag sa Petroleum Company sa pagsupak sa ilang plano. Gibarugan sa kumpanya ang mga job opportunities nga mabuksan ingon man pagsiguro nga matuman ang mga lagda kabahin sa environment. Considering nga ang Talisay is gamay kayo o gamay ra og fishing ground, gamay ra siya fishing ground. Unya dunay na mga proyekto din na nga naka minus lagi sa fishing ground. Matod sa EMB, biduso na og application sa Environmental Compliance Certificate o ECC ang kumpanya. Apan daghan pa kini og rekisito. Usa na ang pagtuon kabahin sa environmental impact sa maong proyekto. Ipaabot sa mga complainants na katungkan na nilang concerns, amo to siyang i-include no sa study as well as kung ma-issue mo gani ECC, i-take into consideration dito siyang tanan. Dapat tubagon to siya sa Nico Sereno, Balitang Bisdak.